Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod mga igsoon ato ning sugdan ablihan sa pagampo ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Dios nga may naghatag na mo kadaugan. Dios nga may naghatag og kalampusan. Upadahin kang nagtagbog nagatiman sa tanan nga ming salig kanimo, sa tanan nga nagmatinud-anon sa imong mga mensahe. Padayon ka o Dios nga nagmatinud-anon sa mga tao nga walay hunong sa pag-alagad ni pagsunod sa imong mga pagtulunan. Bless kinong matagusa nga nagsunod nini maong programa, even Lord ang mga muripli. Padayon ka magapanalangin sa tanan nga mga nagpaminaw, sa tanan nga mga FM station nga nag-hook up nini mo programa. Ikaw ang Dios magpanalangin. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin bisan pa sa tanan nga mga listeners sa Shiny FM. Ikaw ang Dios magapanalangin. I declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gidasig nga matagusa sa pag-share sa ato ang live karon para ang ato ang masiran, masayod na usab sila nga nag-uba na usab ta sa pulong sa Ginoo. Makadungog na usab sila sa mga pulong nga atong madunggan, ilabi na sa mga kaagi ni Apostol Pablo, ilabi na sa mga nasinatian o mga gipakita ni Apostol Pablo sa dihang dunasay mga nasinatian. Akong tagaan og pagtagad ang pagtumbaya sa tanang mga nagsunod, ilabi na sa minghatod og mga mensahe diri sa atong programa. Ako rang ipahibalo mga kaigsonan nga dili lang usa nako entertainon ang mga mo request awit magkalangit. Kay ang atong oras alas 8 naman. Ako lang matagaan og pagtagad ang inyong mga message. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Norma Evanias. Maayong gabi diha ninyo og ni Naomi Piano Caranel. Maayong gabi Pastor Gideon watching from Bulacan. Si Alan Napingo watching from Poblacion Valer Hermoso, Negros Oriental. Si Mark Casas, maayong gabi og si Girly Salvia Bigalan. Maayong pagpaminaw ni Angela Salonga. Maayong pagiguban ni MC Gitars. Maayong gabi bro. Kumusta ka diha sa Cebu? Kumusta imong pagtrabaho imong pamilya? Si Dalin Rico Agonia. Shout out Pastor, God bless po watching from Butuan. Salamat kaayo. Ni Doris Linio, maayo nga pagpaminaw ninyo diha. Matud pa, good evening Pastor watching Dalagit. Si Boss, salamat sa pulong sa Ginoo. Asa mo dapit sa Dalagit, Doris, salamat kaayo sa imuhang pagtumbaya. O dool ra gyud diri ang Mantalungon Dalagit. Paingon sa Nugas unya dool na lang gyud diri sa mo ang Nugas. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Jimar Cabalida. Nanukad diha sa Maco, Davao de Oro. Kumusta mo Jimar? Diha sa Maco de Oro, Davao de Oro. Si Bing Dandan, good evening. Si Maribik Tomas,
Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Ato igsuon si Marivic Tomas nanukad sa Saudi Arabia. Kumusta mo diha sa Saudi Arabia, Sister Marivic? O nga maayong nga pagpaminaw ni Rose Bercasio, si Merlinda Samiao, maayong gabi diha. Ug matud pa nakaapas pa siya, no? Nakaapas pa ko si Merlinda Relabon ni taga Panaytayon, Pastor Agos Sandal Norte. Layo na yun, no? Salamat kayo sa inyong pagtumbaya. Si Jocelyn Ipo, maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi Sister Jocelyn. Si Ginaline Polistico, maayong pakiguban nanukad diha sa Alabil, Sarangani Province. Si Vilma Garlit Madis, maayong gabi Pastor, og sa tanan nga mga viewers, God bless us all watching from Bacolod. Maayong pakiguban ni Rinan Rotsi, maayong gabi ug maayong gabi usab ni Annalyn Amparado. Good evening Pastor, watching from Saudi. Si Genevieve Jen, good evening. Og si Delin Rico Guinea. Kanindot paminawon sa imong mga minsay, Pastor. Akong guol o kabalaka nawala. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Mao ginay pinaka-importante, dili gyud ta musugot nga magpabilin ang kaguol o kabalaka. Dako kay nagmakahatag og damage. Kung kaguol, hinahinay ang kamatayon, magniwang usa. Kabantay mo anang magsigig kaguol na ay mga panultihon kani adto nga moingon dayon ang amuang silingan, moingon dayon ang amuang silingan na ala nagniwang lagi si kuan kanang manglaba man na sila akong mama o ni ako po moitig waswas anak mga nasapa labi nagbukid mga kaigsunan na nasapa manglaba moingon dayon ang among silingan nga mari kanang nagniwang lagi si kuan lagi katong atong mads ba ingon po taos mama ay nagniwang na lagi kay tungod sa kaguol makaniwang yun ang kaguol niya pila ka bulan mga kaigsuonan tuloy mga kaila sa una wa na tungod sa kaguol. Si Glenn Urungan, maayong gabi ini mo diha from Naga. Si Jarlene Arosas Buton, maayong gabi ini nyo diha Dailin. Maayong gabi ini Brother Nanding, maayong gabi ini nyo diha. Ang Diyos magpanalangin. Si Armalin B. Dadison, maayong gabi maayong pakiguban. Matud pa gikan sa Pulatana Malandag, asa daganing Malandag, no? Si Philly Impes, maayong gabi ug maayong pakiguban ni Diana Mary Tillin. Good evening Pastor, papi-request ko Pastor nga unta mamaayo migdali sa among mga pangos kay na disgrasya mi gabi Pastor. Salamat kaayo Pastor. Okay no, na disgrasya day mo. Inahinay ra gyud niya una sa tanan pasalamat tas Ginoo nga ang kinabuhi gi safety sa Ginoo. Ang inyohang kinabuhi gi luwas sa Ginoo. Ug ang Dios maghatag og fast recovery sa inyo mga sa bunog ng mga gas-gas, no? Si MC Jitar, salamat sa Ginoo Pastor, maayong gihapon og panglawas dalaygon ang Dios sa atong ginabuhi. Nindot yun basta kay maayong panglawas kondisyon ang pagtrabaho. Maayong pakiguban ni Zinaida Makalanag. Maayong gabi ninyo diha Kabatuan Danau Bohol, no? Salamat kaayong. Maayong pakiguban usab ni Teresa is Madayag. Maayong gabi Pastor. God is good all the time. Si Joanne Lynn Sambilad, maayong gabi ini mo diha Joanne. Si Indang Gonzaga, maayong gabi Pastor Gideon. Og si Rachel Abiba, maayong gabi. Alang sa naulahi ako rang ipahibalo mga gaigsonan nga dili lang usa ko mo entertain og mga awit makalangit ugma lang sa buntag
o mabuntag lang ko mo entertain sa pagkaron ang ako lang giapas ang mga mensahe nga inyong gihaguan. Nagtuog gyud kog na side ko nga inyong gihaguan ang mga mensahe sa pag-type, no? Og ako gyud ang tagaag pagtagad, pero dunay mga mensahe nga dili gyud pud ako maapsan. Si Richel Abiba, maayong gabi, og ni Roel Puentes, maayong gabi sab ninyo diha. Og si Merlinda Samyao Rilabo, Pastor, pwede ipakanta nako ang kanta nga Dalangpanan Ka. Pwede ra gyud ibalik nimo ugma ang aymong request, Sister Merlinda, kanang gi-request Dalangpanan. Si Lucy Camigi, maayong pakiguban. Si Tata Aktob, salamat Pastor sa mga pulong amo na sa madungog. Dako kaayo ko pasalamat sa Ginoo nga kagigamit ka sa Ginoo sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Kay kanunay kong makapaminaw nimo habang nagtrabaho diri sa Kuwait. Salamat kaayo sa imong pag-live. Si Ranisa Suwa, hi, good evening Pastor. Shout out nako si Junjun Suwa na nagtanaw karon. Nindutan, no? Junjun, naniya po na ba mo? Si Marilyn Amor, maayong gabi. Si Brain Jimena, maayong gabi diha Brad. Si Ariel Bisairo, maayong gabi Pastor, watching here enta Magtalisay, Lalabertad, Negros Oriental. Pwede request kinabuhing batanon kanara Pastor. Siguro dayon na lang na kong off Brother Ariel ha kung naapay time. Okay, dili lang gyud usat nako mapatukar o mahatagag pagtagad ang mga awit makalangit. Kumusta mo diha Brad Ariel? Ang Dios mag-uban magpanalangin kaninyo. Si Rins Ayuban, maayong gabi Pastor, og sa imong familia. Nindot kayo ng familia. Maayong gabi pod sa akong asawa diha sa Ayuban, akong anak nga si Rino Ayuban, si Maika Ayuban diha sa Tabok Hindang Liti gikan sa compound Baguio City, no? Salamat kaayo nga kanunay gyud nga pangumusta ang iyahang mga anak, no? Salamat kaayo. Shirley Mabasa, maayong gabi og si Joshua Mahusay nanuka diha sa Gihulngan. Si Randy Malayas nga nanukad sa Japan, no? Salamat kaayo. Musta mo diha sa Japan? Maayong pakiguban ni Chris Guanzon, maayong gabi, maayong pagiguban. Hello, good evening Pastor. Salamat sa Ginoo nga ang mga pulong nga maoy naghatag kahayag sa akong kinabuhi. Salamat po nimo Pastor sa imong kinabuhi nga gigamit ka sa Ginoo. Itang tanan magpagamit gyud ta kay maunay tuyo plano nga nung gibuhi ug ipakataw ta sa kalibutan. Si Ryan Gambong is watching right now. Si Ronaldo Sila, maayong gabi, og si Maumi Yuson. Wow, no, salamat kaayo Maumi. Pastor, God is always with us. Pareho nako dakog milagro iyang gihatag sa akong kinabuhi. Ano sa ako siya nagpasalamat dayon. Wow, no? Si Jarlito Dagansan Matukol. Hi Pastor, gabi, shout out ko from Ma-GM Village, Davao City. Si Noli Praxanico no kadiha sa Sambuanga del Sur. Si Erwin Dayan, maayong gabi okay ra gyud mi diri, salamat kay sa pangumusta. Si Renel Pedro Dadlins, Pastor, maayong gabi ug sa tanan nga naminaw sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless kanatong tanan from Barangay Santol Binalbagan, Negros Occidental. Maayong gabi ni angay siya nakong daygon og pasalamatan. Tinuod gyud wa gitay laing daygon kundi ang Dios lamang. Okay, wala na nag-message mga kigsunan. Wato na ta sa pulong sa Ginoo atong oras alas 8:15 na sa kagabion. Ang pulong sa Dios mga kigsunan naghisgot ni sa mga biyahe og sa ikaduhang panaw ni Pablo og diha sa iyang mga pagpanaw sa iyang pagsangyaw doon na say mga nasinatian og taliwala sa mga nasinatian doon na say mga gipakita nga dapat nato nga makatunan kanang taliwala bitaw sa mga panghitabo, taliwala sa mga kanang bitaw na ay mga instant nga mga panghitabo, mga igsuon dinhi ato ang makatunan kung unsay mga response ni Apostol Pablo sa iyang mga nasinatian.
Akong basahon mga kaigsunan ang Buhat Kapitulo 17 versikulo 10 og paningkamutan nako ang paghuman sa 34 hangtod sa 34. Ako ra gyud ning basahon para ang tanan makabati makadungog sa kaysaysayan o sa mga nasinatian o mga sugilanon sa ikaduhang panaw ni Apostol Pablo gikan sa Jerusalem paingon sa naa na sila karon sa Atinas. Atong tanawon diha sa bersikulo 16 bersikulo 10 ta magsugod mga kaigsuonan no sa Berea og lahos dito sa Atenas. Sa pagkagabi ni ana gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo og si Silas ngadto sa Berea og sa ilahang pag-abot didto miadto sila sa sinagoga sa mga Hudiyo. Mas bukas ang pangununa sa mga tao didto kaysa mga taga Tesalonika. Madasigon kaayo silang namatay sa maayong balita og nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba kayod kining mga butanga. Daghan kanila ang mintuo lakip ang daghang mga babaeng Grego nga tinamod sa katilingban og ang mga lalaki usab. Apan sa pagkadungog sa mga Hudyo dito sa Tesalonika nga nagwali na usab si Pablo sa pulong sa Dios didto sa Berea, nangadto usab sila og gihulhugan ang mga tao aron sa paghimog kasamo. Busa gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo paingon sa baybayon apan si Silas og si Timoteo nagpabilin didto sa Berea. Ang mga tao nga naghatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa siyudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugo ni Pablo nga paapason sila si Silas og si Timoteo sa labing madali. Dito sa Atenas, samtang si Pablo nagpaabot kang Silas o kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang hunauna sa pagkakita niya sa syudad, nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. Busa, nakiglantugi siya sa mga Hudiyo dito sa sinagoga o ang mga dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios o sa mga tao nga mahiadto sa plaza matag adlaw. Pipila ka mga magtutudlo nga Epikureyo o Stoiko nakiglantugi usab kaniya. Ang uban kanila miingon unsa bay buot ipasabot ni ining ignorante nga nagpakaroingnon nga maalam. Ang uban usab moingon daw naghisgot siya mahitungod sa mga Dios sa laing mga nasod. Gisulti nila kini tungod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus og sa pagkabanhaw. Busa gidala nila si Pablo sa atubangan sa tigom sa konseho sa Areopago og miingon sila buot kaming masayod ni ining bag-ong pagtulunan nga among gisgutan. Pipila sa imuhang gisulti nakapatingala kanamo og buot kaming masayod sa kahulugan ni ini kay ang tanang taga Atenas og ang mga langyaw nga nagpuyo didto gusto kaayong makighisgot-hisgot og mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Unya si Pablo mitindog sa tubangan sa konseho sa Areopago og miingon, mga taga Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kaayo. Kay sa akong pagsuroy-suroy sa inyong siyudad nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan og nakita ko usab ang altar nga gikulita ni ining mga pulonga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan og sa tanang ania niini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Og wala usab siya magkinahanglan og bisag unsa gikan sa tao kay siya man mismo ang naghatag kinabuhi sa tao ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan o gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang panahon ug ang utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya og pamasin nga makit-an na sila
apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi og naglihok og nahimong mao kita. Ingon nga gisulti sa pipila sa iyang mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. O kay mga anak man kita sa Dios, dili nato una-unaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata bato nga kinulit pinaagi sa kana sa tao. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Kay nagtagal siya sa adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. O gipamatuod niya kini ngadto sa tanang katawhan, pinaagi sa pagkabanhaw kaniya. Sa pagkadungog nila kang Pablo, nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal, nga bugal-bugal kaniya, apan ang uban miingon, buot kaming mamati kanimo. Pag-usab mahitungod niini, unya mibiya si Pablo sa tigom, apan pipila sa mga tao nga mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago, ingon man ang usa ka babae nga si Damaris ug uban pa. Mga igsuon, dinhi giklaro mga igsuon si Apostol Pablo, wala gyud siya kahadlok basta mawali ra gyud niya ang pulong sa Ginoo. Ang iyang paglikay mga igsoon o pagbiya sa mga dapit nga diin buot siya panamas-tamasan, dili tungod kay nahadlok siya, kundi dili tawag niya ang pag-atubang sa mga taong buot manamas-tamas kaniya. Ang iyang panahon wala niya usiki sa pag-atubang sa mga taong wala mo dawat sa mga minsay sa Dios. Tungod kay nasayod si Apostol Pablo nga daghan pang mga tao o mga lugar nga nagkinahanglan og Dios, nga bukas og kasing-kasing alang sa minsay sa Dios. Daghang mga tao, mga kaigsuonan nga nangandoy sa tinuod nga mga mensahe kaysa mga taong nakadungog ug nasayod na untas mga pagtulunan. Mauhinungdan si Jesus nagpabilin og mga mensahe nga nagsugilon ngadto sa iyang mga naminaw kaniya, miingon nga daghang nauna apan naulahi, daghang naulahi apan nahiuna. Sa mga lakaw ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, gikan pa sa unang biyahe hangtod sa ikaduhang biyahe, mga igsoon, pag-abot dito sa Tesalonica, diha gipakita sa atong gibasa nga ang mga taga Tesalonica, mga gahi kayo og ulo gawas lamang sa mga ningtuog yod, ming dawat sama ni Jason, nga way hunong sa pagtabang, way hunong sa pag-abag, o ang tinuod nga mga magtutuod sa atong Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, kanunay gipakita sa mga lakaw ni Pablo nga ang tinuod nga mga magtutuo kanunay andam sa pagtabang sa mga lakaw sa mga magsasangyaw. Kanunay andam sa pagtagbo, sa pagpagamit sa mga lakaw sa mga alagad sa Dios sama ni Apostol Pablo. Sa diha, mga kaigsuonan, nga si Apostol Pablo wala gyud siya'y makaingon tang pugong-pugong. Di gyud siya kapugong. Iwali gyud niya ang mga pulong bisan pa kung kini dili makaayo sa igdulungog sa ubang mga tao. Sa diha nga nagwali si Pablo, nindot unta kaayo ang gipakita sa response sa mga tao dito sa Berea. Kay ang mga tao dito sa Berea, malipayon kaayo sila. O grabe sila ka-open. Bukas kaayo ang ilang huna-huna. Welcome ang tanang mga magsasangyaw sa ilang huna-huna dito sa Berea. O ang mga tao, mga kaigsuonan, nga
bukas og panguna-una, dali silang makakuha sa tinuod nga mga mensahe. Pero ang tao nga dili bukas og una-una, bisag kapila pa na nimo walihan, gikan sa pagkabata hangtod sa pagkamatay, di gyud na madala. Naara gyud sa tao mga kaigsuonan nganong dunay dili madala. Kini sila Pablo og si Silas og si Timoteo wala magpasabot nga dili ni sila, wala ni sila magampo before sila nang lakaw. Gani sa unang biyahe, ikaduhang biyahe, sa di pa sila manglakaw mga kaigsuonan, naagyoy pa nagtigom. Og dihas pa nagtigom, diha giklaro gyud, even sa ato karong panahon, nabatasan na nato ang pag-ampo. Ngadto sa Dios nga atong iampo ang mga dapit, ang mga tao diin dadunta sa mga dapit alang sa pagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo. Gianaampo sa mga magsasangyaw ang mga tao ni ana mga dapita diin makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Gihangyo kanunay ang Dios nga mahimong binuksan unta ang ilang kasing-kasing, mahimo untang madinawato unta ang mga makadungog sa imong mga pulong. Inana usab ang mga gihimo sa mga apostolis, gani dili sila basta-basta nga manglakaw, kay ngano man muhimo usab silang mga sakripisyo, muhimo usab silang mga pagpuasa. Pero kung imong tan-awon mga kaigsuonan na aragyod sa tao, kay dili tanang mga tao nga gilawalihan ni Apostol Pablo mintuo. Dili tanang mga tao nga giwalihan ni Apostol Pablo nakadungog sa pulong sa Ginoo midawat. Pero dunay mga dapit gyud nga bukas og panghuna-una. Even sa ato ang kinabuhi karon, sa atong panahon karon, kung nakakuyog-kuyog yung ka og mga buluhaton diha kang Kristo sama sa pagsangyaw sa iyang mga mensahe sa nagalaing mga lugar, sa magalaing mga Pinoy-anan, doon na gyud mga tao nga bisan og dili pareho nimo og relihiyon or dili pareho nimo og karatula, madinawaton gyud. Naay mo ingon nga basta kay nagisgot Ginoo, dari mo diri. Pero doon ay mga tao mangutana og unsa gani pagtulon ana na di gyud mo dawat. Napoy mga tao nga di pa gani kasulti, mga kaigsuonan wa na sirad-an na ka. Diha makita mga igsuon nga lilahi gyud og kinaiya ang tao. Pero bless kayo ang taong tinuod nga naiusa kang Kristo. Kay ikaw ug ako nga naiusa kang Kristo, pareho tag kinaiya. Una sa tanan, matinud-anon. Ato gyud nang angkunon. Ato gyud nang barugan. Ato gyud nang ipahibalo nga ikaw ug ako gitabangan sa Ginoo aron magmatinud-anon sa tawag sa Ginoo. Kay nagtuo ko nga ikaw ug ako tinabangan ta sa Dios. Giniyahan ta sa Dios. Dili na to isalikway mga kaigsuonan ang gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Dili na to ikaulaw ang gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hangtod karon ikaw ug ako giniyahan ta sa Dios. Nag-uban ang Dios, mo hinungdan nga walay nakulang, wala magkulang ang Dios sa atong kinabuhi. Naa kanunay ang pagdasig, ang paglig-on, ang pagpahinumdom sa angay natong buhaton. Kay sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan mga kaigsuonan, kung wala ang Dios, dili ta magkaila. Kay kung wala pa ang Dios nag-uban nato mga kaigsuonan, dili gyud ta mabago. Dili ta mausap. Ang Dios maoy namuhat tungod kay misurrender ta. Munang miingkon ko alang sa tanang misurrender sa Dios. Congratulations. Kay dili gyud na biyaan ni talikdag kalimtan sa amahan. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, doon na siya'y kaisog sa pagsangyaw. Tao siya nga dili mo tuog tagam. Bisan pa kung nakaagi siyag bugbog sirado, bisan nakaagi siyag prisuhan, tungod kay nagsangyaw sa pulong sa Dios. Dili gyud siya mapahiluna
kana bitang ang giingon diha gisamukan si Apostol Pablo nga magtan-aw sa mga sakripisyos mga taong dili mao. Doon na may mga magwawali nga mo dili sama ni Pablo. Nga moingon na lamang nga asagdi lang na. Yayahay bitaw kaluwasan ng tao. Pero sa kanta sa Kristohanong gikuto ingon ang tubag sa pastor nga ayaw ko ninyo hadlok ka. Mubadlong gyud ko ninyo kay dili ko gustong maimperno og litsonon mo dito. Di ba kanang kanta sa Kristohanong gikuto. Dinhi mga kaigsuonan si Pablo sa diha nga ang mga tao nga bukas o panghuna-una kung imong tan-awon makabig o makasabot gyud. Pero sa diha mga kaigsuonan nga ang mga tao dito sa Berea nagsugod na sa pagsunod sa mga pagtulunan nga giwali ni Pablo mga kaigsuonan. Ang mga babae, ang mga lalaki nagsugod na sa pagkat-on sa mga pagtulunan nga dala ni Apostol Pablo. Hinumdumi ang bitbit nga sulat ni Apostol Pablo upat ang gikinahanglan yung tumanon sa mga dili Hudiyo nga magtotoo. Unsa ganitong upat? Kinahanglan dili mamista. Dili mo kaon og mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Kaduha, kinahanglan dili mo kaog dugo. Dili mo kaog dinuguan. Ikatulo, kinahanglan dili mo kaon og mga karne nga naghikog. Kanang mga karne nga gituok nga wala kaagasi og dugo, wala kapagasi sa dugo. Gidid-an ta ana og ang ikaupat sa lawayong pakigilawas. Diha giklaro mga kaigsuonan nga gikan dito sa kadagkuan sa Jerusalem sa ikaduhang panaw ni Pablo dala niya ning maong mga pagtulunan nga gikinahanglan yung tumanon sa mga dili Hudiyo nga nahimong magtuo ug mao kita. Mao nang kitang mga Kristohanon nga nahimong mga magtutuo ug tinun-an diha kang Kristo, bawal ang live-in. Kung naamay naglibin-libin, ato nang ipakasal. Ato nang tabangan. Kay kinsa manggoy magtinabangay. Damurtang magtinabangay, damurtang mahimong bulahan. Muna nga lipay ko sa ako ang gipangwalihan kaniadto nga karon nakasal na gyud sila. Wow. Nakita ko sa ilahang mga post, malipay ko nga gikasal sila. Kay mabugatan man gyud ang mga tinuod nga magwawali nga magtan-aw sa mga Kristohano nga nagpahiuyon sa kalibutan. Nga pwede biya gyud dayong nang buhaton apan nganong magpaluya-luya man. Now dinhi sa ato ang nibasa dito sa Berea mga kaigsuonan, sa dihang nagkadaghan ang mga tao dito, ang mga tao nga dito ang mga Hudiyo, grabe yun yung mga Hudiyo, no? Ang mga Hudiyo nga tuad dito sa Tesalonica, gawas lang sa mga magtotoo. Grabe kayo ka-supportive dito kang Pablo. Pero kato mga dili magtotoo, mga Hudiyo nga grabe ka relihiyoso nga di gyud mo dawat kang Hesukristo. Grabe ang ilang kasina. Nasina ang mga tao nga mga Hudiyo dito sa Tesalonica. Og sa diha nga naibal-an nila nga dito sa Berea si Pablo nagwali sa mga pagtulunan ni Hesukristo, miadto dayon sila sa Berea. Kay duol ra maning Tesalonica og Berea nga diin sakop na sa kinatibuk ang Macedonia. Kung imong tanahon mga kaigsuonan, wa gyud lain nga gihimo ang taong dunay kasina. Ang pagukod gyud sa mga taong iyang gikasinahan. Mao na nga si Pablo mga kaigsuonan, dinhi gipakita mga igsuon ang unsay response dapat natong i-response nga angay natong makatunan
sa gipakita ni Pablo aron kita makapadayon sa tawag sa Ginoo. Sa diha mga kaigsuonan nga nakabantay si Pablo nga oy naanampoy manglulutos. Bisag asa sa naaman say manglulutos. Na may manglulutos niya. O niya dili ra ba gyud basta-basta gusto gyud siyang panamastamasan. Gani nakasinati na siya nga gusto siyang patyon. Kasinati na siya og kanang gibunalan sila. Gipabunalan, gipabilanggo. Di ba dito sa kapitulo 16, gipabilanggo sila. Unya, mga igsuon, karon, samtang padayon niyang giwali dito sa Berea ang mga pulong ni Jesus, wag yun sa lunga gisunod yun sa mga Hudyo dito sa Tesalonica. Unya, grabe ang gibuhat sa mga Hudyo, kay ang mga tao dito sa Berea, gihulhugan nila o gusto nga aron masamok ang mga tinun-an dito sa Berea. Pagkamatikod ni Pablo mga kaigsuonan, dinhi pakita sad nga grabe yung mutabang ang tinuod nga mga magtotoo. Wow. Grabe gyud kanang ang tinuod nga mga magtotoo nakakat-on gyud nga mulikay. Wala gyud sila mohulhog ni Pablo nga ato ba nga Pablo kay daghan bitaw ta. Ato ba nga? Wala mo ingon hinuon ang mga kaigsuonan nga busa gipagikan dayon ang sa mga kaigsuonan si Pablo paingon sa baybayon apan si Silas og si Timoteo nagpabilin sa Berea. Ang mga tao nga nagatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea. Grabe mga kaigsuonan kapalangga nila si Pablo. Wow. Grabe sila mapalanggaon sa mga alagad sa Ginoo. Diyan nimo makit-an mga kaigsuonan sa kinabuhi sa mga tao nga makadungog sa pulong sa Ginoo duha ra gyud kinaiya. Dunay mga tao nga masuko kung walihan, doon na po'y mga tao nga malipay kung walihan. Doon ay mga tao, mga igsuon nga masuko kung badlungon, rebyukon. Doon na po'y mga tao nga malipay kung badlungon, rebyukon sa pulong sa Ginoo. Doon na po'y mga tao nga di gyud mounong sama sa kinabuhi ni Juan Marcos. Nga diin maoy hinungdan nagkabulag sila si Pablo ug si Bernabe. Kay gusto ni Bernabe sumala sa ato ang nasabtan na tun-an sa gipasabot sa Biblia sa panahon nila ni Pablo ug ni Bernabe. Gusto ni Bernabe nga si Juan Marcos ilang dadon. Apan dili gusto si Pablo nga dadon si Juan Marcos kay mubiya ra dayon. Dili kabalong mo unong. Mubiya lang. Unya mga kaigsuonan, sa diha nga gipagikan sa mga kaigsuonan si Pablo gikan sa Berea paingon sa Atenas. Grabe mga kaigsuonan ang mga kaigsuonan nga tinud-anay. Wala gyud nila pasagdahi si Pablo. Ilag yung gikuyugan, ilang gigwardyahan. Ay dili gwardyahan. Ilang gibutangan og bodyguard. Induta no? Ang paglakaw ni Pablo mga kaigsuonan didto sa Atenas. Unya kining Atenas mga kaigsuonan kung imong tan-awon muhapit-hapit pa biya gyud ta ni sa Corinto. Kay gikan sa Pilipos, Tesalonica, unya paingon sa Atenas sa ikaduhang biyahe ni Pablo. Kabalo ba mo mga kaigsuonan katong nagkalis sa diha nga si Pablo gilutos didto sa Tesalonica? Dunay mga tao nga nitabang kaniya usa si Jason unya pag-abot ni Berea mga kaigsuonan kanang naay nitabang nila. Kabalo ba mo mga kaigsuonan ang mingtabang yun ni Apostol Pablo? Ang taga Pilipos biya. Kini gisugid yun ni Pablo, gibilin kining maong testimony diha sa Biblia. Kumbaga mga kaigsuonan, sa pag-agi ni Pablo dito sa Pilipos,
Doon na may mga magtutuo dito. Sa dihang moagi si Pablo diha sa Pilipos, ang mga magtutuo diha sa Pilipos, kanunay mo padalag hinabang kang Pablo. Kini ako gining nasinatian mga kaigsuonan sa ubang mga lugar dapit nga ako maadtuan. Diha sa dapit sa Katigbian, muadto gani ko og mga dapit sa Bohol, muadto gani ko og Bohol, dayong Hitapi, Katigbian, dayong Sidanao. Doon nagyoy usas mga listener. Di lang nako nganlan mga kaigsuonan. Doon nagyoy ko'y listener sa una sa Love Radio. Kani hangtod karon nangandoy sila nga makabisita ko didto. Kaso ako silang giingnan layo nagyud kon moanha pa ko diha. Kay naa naman ko sa tumoy sa Cebu at bang naman ko sa Negros. Kung moadto ko sa syudad, mobiyahe naman ko og 4 ka oras gikan sa South Cebu paingon sa Cebu City. Nya matod pa mga kaigsuonan nga gusto gyud sila nga mubalik ko ngadto. Kabalo ba mo mga kaigsuonan nga matag higayon nga ipadala ko sa Ginoo sa ubang mga lugar diha sa Bohol. Do nagyu usa ka listener diha sa asa to be? Inabanga. Nakapangutan na gyud ta. Nagyud ko'y usas mga listener diha sa Inabanga nagpuyo. Nga inig makadungog siya gani nga naa ko'y biyahe paingos Bohol. Yaday kong pangutanon kung asa ko modunggo og ila kong tagbuog sakyanan. Unya sa dihang mo ingon ko nga adto ko tubigon dunggo magatang na sila didto. Nya ila kong ipasakay dayong ihatod ko kung asa ko dapit na doon sa Ginoo. Nya mobalik dayon sila og paninda. Kay maninda man silang isda sa mga merkado unya apilan lag suroy-suroy. Imagine na, maninda sila mga kaigsuonan nagsugod mig kaila ako ning i-testimony. Wow, no? Nindot kayo kung naatay mga testimony. Kay diha nato gipataas ang Dios. Nagsugod siyang paminaw sa atong programa, kanunay siyang magpre-request. Grabe ka lisod, grabe ka kanang panginahanglanon sa pag-eskwela. Unya, ako siyang giingnan, sis, gusto ba kang makalingkawa sa kalisod? Buhata ang pamaagi sa Biblia. Kay ang pamaagi sa Biblia, gikan sa Dios. Dili ka na pakyason. Kabalo mo mga kaigsuonan, ingon siya nga, Pastor, gihikap ko nga magpadala nimo. Ingon ko nga, mas maayo nga kinaaman ka, naaman kay Pastor, mas maayo nga mananghid ka. Sa uki na Pastor, before ko niya gipananghiran, nanganghid na sa siyang Pastor, kanindot o kasing-kasing, no? Hindot kaayo. O niya, ang naitabo mga kaigsuonan, sige sa og pre-request, ingon ko nga, ang iyang pre-request mga igsoon, kalisod, panginanglan, tagbuon, ingon ko nga, ang imuhang mga gikinahanglan, dugay ra nang gitagbo. Wala lang nimo ma-exercise ang pamaagi aron mo abot ang pagtagbo sa Ginoo. Amo to nga, nagpaampo siya nga makakuha siya ka ng panagatan. Kung saan ay tawag ganit, bis, no? Bunsod. Man akong asawa po skilit. Bunsod. Ya, makakuha sa bunsod mga igsoon niya. Kanang bunsod, mugasto ba nagduol 100,000. Niya na gani say bunsod nga ni abot ni gasto og 160,000. Unya, maglisod gani siya pa eskwela. Pero nasa pre-request nga kuha sa bunsod. Ako siyang gibisita kay gidala magikos ilaha unya. Grabe mga igsoon. Di kagutman. Kanang hilot-hiloton akong tiyan mga igsoon niya. Ingko nga mura og
ug ari ko dadon sa Ginoo murag maglisod na kog lakaw-lakaw. Isa nga naman, ihatod mantika. Manambok man ko diri, manambok. Ya magkanta gyud mi mga igsoon, gikan anang pag-abot hangtod sa pagpangaon, ni gumagkaon kanta hangtod mabuntagan mi kinanta. Ya kabalo mo mga kaigsuonan, gidala ko sa ilahang balay. Akong giampuan ang ilang balay. Akong gideklarar ang blessing. Unya, unsay naa nila mga igsuon, muingon gyud ko nga grabe na agi mga tao, nga grabe ka. Kanang kasing-kasing ba, dili ka pugong. Unya, malipayon ko sa ilang kinabuhi. Kay nakita og nabati nako nga ang Dios nagpanalangin pag-ayo nila. Naitabo mga igsuon, inigpauli nako diri sa Cebu pa ko may nagpuyo ato. Ilag yung kong ihatod. Arikos katigbian, imagine na inabangga o katigbian perting layua at tuon yung ko. Niya ihatod ko, kuhaon, ihatod, kuhaon. Niya tigtinda o isda, nanuroy rag isda. Ako ra nang gira ha, kay pinaka sakripisyo ka ng manuroy isda. Hangtod nagampo silang sakyanan. Ihatag ni Lord. Yatagan silang sakyanan. Hangtod nakaimpa sila og bunsod. Unya nagpasalamat sila nga nakakat-on sila sa pagkamatinud-anon. Kay diha sa pagkamatinud-anon, diha nimo masinatian ang pagkamatinud-anon sa Dios. Mao bitaw ng prayer ni David. Salmo 18:25. Matinud-anon ka o Dios ni adtong matinud-anon kanimo. Asa gani ipasinati ang pagkamatinud-anon sa Ginoo? Ipasinati lang sa Dios ang iyang pagkamatinud-anon sa mga taong matinud-anon. Maghisgot gani tagpulong matinud-anon, mga tao silang walay pugong-pugong sa pagsunod sa pamaagi ni Jesus. Kanang walay kabalaka, walay pagduha-duha. Pag-ingon sa Ginoong sulay ako ninyo, mga tao sila nga walay duha-duha sa pagsunod sa mga mensahe sa Dios. Kabalo ba mo? After 2 years, duha na ang iyang panagatan. Paglabang na sad sa pila ka tuig, niabot to og 5 ka tuig siguro, ni gidala na sad ko didto sa ilaha. Gidala na gyud ko sa ilang panagatan o gitrip ko nila sa isla nga pertig yung pagkatinawa. Ya perting pagkalabasa. Nagkilaw perting labasa ang mga isda, nagkilaw gumi nga mulihok pa ang isda. Unya kabalo mo unsa mga kaigsuonan. Wow. 5 na kabunsod ang gihatag ni Lord. Unya naapay usa ka bunsod murag 180 ang gasto. Imagine na, mga igsuon, kanang gikan rang nanuroy isda. Padyak-padyak. Dili ka ka-imagine ba nga mauday nay kayang ipial sa Dios. Mauday nay kayang isalig sa Dios. Imagine na, naapay mga tao nga mas maarangan pa kay nila. Pero sa diha nga kanunay silang nagsunod sa mga pamaagi sa Dios, kay gipahinumduman sila sa Dios, niining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko, malipayon sila nga nagsunod sa pamaagi sa Dios. Mga igsuon, malipayon ang Dios nga nagtagbo ug nagpial kanila. 5 na kabuk ilang bunsod na anay mga sakyanan. Wow. Muna niingon ang Biblia na makadato gyud ang panalangin sa Dios, dili makalabaw ang kakugi. Nganong gusto padatuon sa Ginoo ang mga taong kugihan sa pagsunod sa mga pagtulunan o mga pamaagi sa Dios. Mga igsuon,
kay nakitaan sa Dios o gipakita sa Dios nga damor gani kang mutabang sa buluhaton, damor kang nagtigom og bahandi sa langit. Una nga, di man kayo sila kasunod kay wala man kayo signal sila ha. Mutawag lang sila sa mua. Muingon lang sila, Pastor, kanus amang kamo ardi resibo. Kanus amang kadadon diri sa Ginoo. Atod kuha nila. Atod ko kuha. Muari ko sa Hitapi. Kung muari ko si Hitapi, digtug ko paagion sa talibon. Kay na may sakyanan sa Hitapi to Cebu. Dito gyud ko paagi os talibon. Kay gusto nilang makaagi ko sa Inabanga. Di ko kalimot nila. Di ko kalimot alang sa mga pag-ampo. Kay nahimo silang kabahin sa mga kalampusan sa mga buluhaton. Sa pag-uswag sa mga buluhaton. Kana bitang damor ka nga nagmadinasigon sa pagsunod sa Ginoo. Dako kay kagpapil sa kalampusan sa trabaho sa Ginoo. Dako kay kagpapil. Munang bulahan, munang niingon ang Biblia, bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Kay ang nagdawat wala say mamanage kung walay naghatag. Dili makalihok ang gihatagan kung walay naghatag. Munang ang source mga kaigsuonan naagyod sa pagkamay natagon aron ang buluhaton magmalampuson o magmauswagon samtang naapay panahon. Mao na nga kung imong tan-awon mga kaigsuonan, nya kabalo ba mo unsa? Kanang nagitoy panahon mga kaigsuonan nga na ako'y gikasabot nga mao'y akong sakyan, kanang wala ko ka sakay, ang nahitabo, gikuha gikos katigbian, kidala ko sa Inabanga. Unya na gito'y panahon mga kaigsuonan nga diha ko sa Danau. Imagine na ang Danau layo kay na sa paingon sa Inabanga, gidala gyud ko sa Inabanga. Kuyog akong asawa, ako ang mga kaubanan. Mauni ang kinaiyasad sa taga-Beria. Nindot kaayo ang kinaiyas taga-Beria. Grabe ka nindot. Kay ngano, sa diha nga si Pablo kinahanglan mo una, dito sa Atenas, wala gyud nila biyahe si Pablo. Wala nila pasagdahi. Wala gyud mo ingon ang taga-Beria, da wali-wali manggug ka dire, da mauna noon na imuhang gidangatan. Ang tinuod nga mga magtotoo, timan ini siya, dunay kahingawa sa kinabuhi sa mga magwawali. Wow! Dunay kahingawa. Pero ang taong dili kanang maalang-alang og pagtuo, kanang hilaw nga pagtuo, kana bitawng naahat, ay igsuon. Igo ra nang maingon nga taon sat no, kaluoy. Wa gyud nay gibuhat. Pero ang mga tao nga tinud-anay nga nagtuo kang Kristo, gauna ang ilang gibuhat kaysa ilang gisulti. Gauna ang ilahang mga buhat kaysa ilang sulti. Maunay tinud-anay mga kaigsuonan. Miunong sila kang Pablo dito sa Atenas. Unya, kabalo ba mo unsa? Kinipong taga-Beria o taga-Tesalonika, nakadawat pod sila og panalangin sa kinabuhi ni Pablo pinaagis taga-Pilipos. Kay dili man gyud pod mo abot si Pablo sa taga dito sa Tesalonika o taga-Beria kung wala mo tabang ang taga-Pilipos. Kay gikan biya si Pablos Pilipos kung imong lantawon ang mapa. Gikan sa Jerusalem, paingon sa Antioquia, sa Derbe, Iconio, Antioquia na sad, dayong paingon sa Troas, dayong sa Filipos.
Tanawa ra ng mapa sa ikaduhang biyahe, ikaduhang panaw ni Pablo. Niagi siya sa Pilipos before miabot sa Tesalonica o sa Berea. Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Ang grabe usab nga mitabang ni Pablo para magaan ang iyang panginahanglanon samtang tuas sa Tesalonica o sa Berea ang taga Pilipos. Ug wala niya ni kalimtis sa iyang libro sa Pilipos. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan sa Pilipos, ako raning tagaan og pagtagan. Daghang yung mga magtutuo sa panahon ni Pablo nga grabe kaayo nga mosuporta. Mao bitaw na nga makalakaw gyud si Pablo, makabiyahe si Pablo kay grabe gyud ang mga suporta. Kabantay mo, ang mga pastor nga wala kay suporta, maahat na lang og kanang kuan, kanang kupay-kupay og asa tong mga support sa mga misyon. Imbis magutubang og Biblia, magatubang na lang ng internet. Asa maning sa una ga-eskwela ko og Bible School, dunay seminar mga kaigsuonan nga kami mga pastor kinahanglan kanti guming mo barog sa amo ang source of income. Muna nga sa among eskwelahan, itudluan po mig paggama og sabon. Kabalo ko mo gamag sabon oy. Unya gitudluan may mga kaigsuonan unsaon pagpananom og saging, unsaon pagpamuhig kanding. Kay diha sa lakaw sa kinabuhi sa mga magwawali, doon na gyud mga panahon nga makasinati kag mga lugar o dapit nga ultimong pag-inom og tubig di ka katinom. Muna nga sa diha nga si Pablo adunay actually si Pablo sa Tesalonica o sa Berea nakasinati pod siya og kanang kagutom, kanang kalisod diha before sa kanang so wala pa yung mga magtotoo. Tinuod na. Ang mitabang, ang miabag mga kaigsuonan ni Pablo, ang taga Pilipos. Kanang ablihi ko ng inyong libro sa Pilipos, Kapitulo 4, kanang diha sa versikulo 10, si Pablo nagpasalamat alang sa gasa. Dako kayo akong kalipay diha sa Ginoo, kay karon human sa taas nga panahon, nakahigayon na usab kamo sa pagpakikita sa inyong gugma o pagpakita sa inyong gugma kanako. Nahibalo ako nga nahangawa gayod kamo kanako apan wala lang kamoy higayon sa pagpakita niini. Grabe no? Na-feel ni Pablo ang gugma sa mga tao. Nabati ni Pablo nga ang mga tao na nahingawan niya. Nindot kaayo mga kaigsuonan nga inana ang atong pagbati. Kay kung inana ang atong pagbati ato nang gibuhat diha kang Kristo, ang Dios mga kaigsuonan, ang Ginoo nga nagtan-aw gikan sa iyang trono, nagtan-aw siya nato. Wow. Humo kaayo ang kasing-kasing nga muhatag. Bisag wa pata mangayo. Kabalo ba mo? Gihatag na sa Ginoo. Diha sa 11, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan. Kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsang ania kanako. Versikulo 12, nasinati ko ang pagpuyod diha sa kuwadon. Lamang si Pablo nakaagi siya kanang bitawng kagutom, kawaladon. Pero ang ipakita ni Pablo, grabe siya kakontinto sa nga tao. Munang niingon siya sa ubang mga sulat nga ang tao nga relihiyoso, ang relihiyon makadato kon kini kontinto. Mao na nga si Apostol Pablo mga kaigsuonan, siya ang unang nagpakita nga panag-ingnan nga kinahanglan kontinto gyud ta. Bisag asa ka ibutang sa Ginoo kinahanglan kontinto ka.
basta makapadayon ra gyud ka nga makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao gyud ay pinaka-importante. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon og sa kahamugaway. Nakatunan kong na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi. Grabe no? Tanang kahimtang sitwasyon sa panginabuhi o kinabuhi na sinatian di ay ni Pablo. Imagine na, nakasinati siya nga napriso siya, nalugpitan ila ang mga tiil, unya gisulod pag sa pinakasuok, kumbaga sa atong panahon karon na Bartolina si Pablo. Pero bisan kung gibartolina siya, ang iyang kasing-kasing iyang una-una, wala maapil nga ginapos. Nagdaig sila sa Dios, nag-awit sila sa Dios. Ang problema, ang lawas dili ginapos pero ang kasing-kasing gibartolina. Ang una-una gibartolina. Mao na nga daghang ay mga tao nga gawas nun unta ang lawas nga musimba. Nauntay kusog, maayong panglawas, pero ginapos ang una-una kasing-kasing sa mga butang sa kalibutan. Nya asa man na paingon ang mga tawhana. Sumala sa gipakita sa Biblia. Diba? Unang dili ta musugot nga ginapos ang atong kasing-kasing. Gawas nun atong lawas, unya atong una ginapos. Mga igsuon, ningon siya nga, nakatunan ko ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi. Sa kabusog, sa kagutom, sa kahamugaway, o sa kawadon. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Wow. Unya ingon dayon siya 14 apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa ako mga kalisdanan. Isa ingyang giingnan mga magtutuo sa Pilipos. Bersikulo 15, nasayod kaayo kamong mga taga Pilipos nga sa pagbiya ko sa Macedonia sa bag-o pang gisangyaw ang mayong balita, walay laing simbahan nga nakig-ambit kanako pinaagi sa paghatag o pagdawat gawas kaninyo. Katong una niyang panaw. Grabe. Nagi mga lugar o mga tao, mga kaigsunan, grabe yung makahatag. Walay tiktihik sa pag-support sa mga buluhaton sa Ginoo diha sa kinabuhi sa mga magwawali. Pero naiuban mga kaigsunan, kondisyon pa. Naiubang mga pastor maingon nga pilay allowance imo diha. Maingon po ang uban nga wala man. Ay undang diha oy, matay ka. Yan na po ubang mga simbahan mga kaigsunan nga ang ila bitang pastor hiring kana bitang swinilduhan. Kumusta ka ang inyohang simbahan dili ba kahain ana? Nakasuway ko ana mga kaigsunan sa una pang mga panahon nga ang pastor hiring. Unya nag-eskwela pa ko atog Bible school. Unya dunay simbahan mga kaigsunan nga walay pastor. Unya kay wala na may musukol nga mga pastor. Wala na may musukol. Ambot nga nung wala po'y musukol. Nga naamang tay mga gitawag, mga deacons, mga leaders. Ang naitabo, bisag wala pa ko kahuman ato, ni gitawagan ko kay ako'y pawalihon. Kamay kay kong tao, kay sige kong prayer and fasting sa una. Nya, preparation na itos mga bulhaton nga ipiyal sa Ginoo nako. Niya tungtung kuspul pito, niya perti pag yung taasa nga kanang basahanan bitaw. Niya perti dako ang simbahan, nanganaw-kanaw, ya perti kong gamaya dito. Initabo mga kaigsunan. Mao na to nga dunay mga meeting na mga pastor nga moingon nga ang ilahang hit ni ingon nga ni hire o pastor. Pag hire sa usa ka pastor miingon nga pila may imong gusto nga allowance. Ingon po ang usang pastor 30,000. Karon ako na po'y giingnan nga Pastor Gideon, pilam po imo ha. Akong giingnan nga gibiyaan ako ang trabaho. Gibiyaan ako ang akong income.
gibiyaan ako ang dako na kong income. Kaya dako biya gyud ang akong income. Ako og trabaho. Nagkasuod ko og family driver, gawas pa ni ana, nagtraining kog bodyguard, og nakasuod gyud kog bodyguard. Ang driver sa una mga kaigsuonan atong nagtrabaho ko